Sunog miulbo ganina sa may reclamation area samtang usak ka lalaki patay dihang Nilayat sa bridge. Ang mga panghitabo gitutukan live ni Nico Serino. Nico? Yes, Lan, nasunog kining bunk houses sa ka construction company sa may North Reclamation area karong hapon. Mga alas 2:40 karong hapon nadawat ang alarma sa sunog sa may Humabon Street, North Reclamation area. Sakop ni siya sa Barangay Careta. Ang na-involved ni inilan mga bunk houses sa usa ka construction company kundiin usa ang totally burned ug usa ang partially damaged. Ang maong istruktura gipanag-iya ni Efren Lauron. Gipaubos sa second alarm ang maong insidente sa sunog nga dali ra hinuon nga nakontrolar sa kabumbiruhan ug wa na mukatap pa. Apan sa nahitabo may duha ka mga tawo ang nakaangkon og injury gumikan sa insidente ug nakaangkon og samad sa tiil ug sa paa. Usasab ka bag-ong natawo nga bata ang na-rescue gikan sa lugar samtang nahitabo kining pag-ulbo sa sunog sa mga bunk houses dito sa may North Reclamation area. Sa pikas nga bahinlan sa lain nga balita nga atong nakutlo karong hapon na usa ka lalaki nga gikatahong milayat gikan sa ikaduhang taytayan sa Mactan. Pasado launa mag-alas 2 karong hapon nadawat sa Mandaue City Police Office ang alarma ni ining lalaki nga miambak gikan sa Marcelo Fernan Bridge. Ang maong lalaking gibanabanang nagpangidaron og 20 ngadto sa 30 anyos. Naluwas ni siya sa usa ka milabay nga pump boat kundiin gi-rescue ni siya sa nagmaneho sa maong pump boat aron nga madala unta sa Mandaue District Hospital. Apan dito na sa ospital nakabsan sa kinabuhi ang maong biktima. Ang lalaki nagsulob ni siya og puwa nga t-shirt og medyo daot ang pamayhon og gibanabanang 20 ngadto sa 30 anyos ang pangidaron. Padayon pa nga giilalan ang identity ni adtong maong biktima nga milayat gikan sa Taytayan. Lan. Dahil salamat, Nico Serino.